Gepakuratan nimo imong ex. Gipakuratan nimo imong ex. Nagmay day ka ug selfie nga fresh. Abi nimo magmay siya ug balik, ug mo chat dayon nga mistika balik. Nagpost ka og caption nga sweet, moving on na ko, life is complete. Naghuwat ka sa iyang reaction, basin maigo siya sa emosyon. Pero kalit lang adunay notif, ikaw na noon ang naimong guilty. Kaysa imong pagtanaw sa iyang story, nakita nimo ang laing istorya sa glory. Gepakuratan nimo imong ex, pero ikaw ang nakurat sa next. Kay nagmay day sa tiyaw kalit, naka-holding hands pagyud sa imong best friend. Sakit ket aray koko, unsa man nimo ra gilabay kog bato sa kalit nga dili ready. Ikaw ang nangita ug revenge nga sayon, pero ikaw noon ang natumba sa panahon. Nanggurog imo kamot sa kakulba, pagkita nimo sa ilang duha. Ang best friend nga pirmi mong tuyog, maudi ay karon ang iyang ka-holding hands sa dalanog baybayon. On nihulong ka og scroll sa cellphone, murag na freeze ang imong kalibutan. Abi nimo ikaw ray naka-move on, pero sila di ay nag-level up na sa relasyon. Nanggutana ka sa imong kaugalingon, kanus apa man ni nagsugod ilang connection. Samtang ikaw sige og drama online, sila di ay nagtubod og forever nga timeline. Gepakuratan nimo imong ex, pero ikaw ang nakurat sa next. Kay nagmay day sa tiyaw kalit, naka-holding hands pagyud sa imong best friend. Sakit ket aray koko, unsa man nimo ra gi-headshot akong kasing-kasing nga way warning. Imong plano nga mangpapurat tuguna, nabalik noon nimo ang karma nga kusog kaayo mo tama. Barkada ng utana, okay ra ka, nini silang kabisan medyo hilak na. Kay unsaon man nahitabo naman ang imong ex o best friend karon nagkauban. Tingali maugyod ni ang leksyon, ayaw pagdali sa pakitang gilas nga emosyon. Kayo sahay sa imong gusto nga makaganti, ikaw noon ang unang masakitan sa huli. Free pakurat, gepakuratan nimo imong ex. Nagtukang ikaw ang dakog sa contest, pero pag-abli nimo sa iyang may day, ikaw nun ang napildi sa usa ka adlaw. Aray ako po, grabe ka sakit, holding hands pagyud sila nga sweet kaayo tan-awon sa fate. Moral lesson sa istorya nato karon, kung mangpakurat ka anda mapud imong emosyon. Gepakuratan nimo imong ex, pero ikaw ang nakurat sa nende. Hindi mo no dito sa storya, ngano ko naman nung lang siya.